Magic lapis. Isangit sa mangga ning tawana. Amo ko ka diri. Dito na ko kay Kasbalay nga na kuan. Ato? Ako gusto nila ani. Wa baka ko ginang ka ani sa kuan ko. Kuan eh. Oh, ginang ani. Apa siya ka kung ano kay? Wa ka bantay noon sa ganito ba nay? Ato at ato ning wagtangan ng purol. Magic lapis. Kwa ayang purol. Hindi, tulog. Ah, kaya baka kami ano? Eh, lagay. Baka kami ano? Ang pabar, ang piso pero ako. Pero, sure ka pa na ako. Ah, marasa rin ko ano eh. Ano ba yun? Tininaog ning naog. Nangita nangita ni. Huputa huputa. Kay nangita ni. Hupo huputa huputa. Huputa. Kini ato ni isangit sa mangga ni na. Kay wa ka bantay, wa ka bantay. Ato ni isangit sa mangga. Ato ni magic. Magic lapis. Oh, no, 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 no. Isangit sa mangga ning tawana. Asa ka to mangga? Nasangit kang tawana. Asa ka to? Bisig na diri mangga. Wa man. Ah, pangita, pangitaon, pangitaon. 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 Ay, tura, tura. Di, kita, kita. Dili, uy. Tura. Tura, eh. Nangita ni. Nahibong, nahibong. Ah, mas ko gas. Mangga eh. Ako bisa ba? Ah, anak ni eh. Ah, hey. Ang diri na. Isa ka binuang na ka no? Awag masak pa rin ako ay puro milig sundan ka ano? Awan eh, paray. Ay, ang tari ko ano eh. Tanong na ako ng eskwela, baka binuang eh. Nahibong, oh. Ato majiko na sad. Ato ibalhin og laing lugar. Ah, asa min nagtabi-tabi pa. Asa kaniya ato ibalhin ha? Ah, punuan sa lubi, punuan sa lubi. Ato ning ipakat ka punuan sa lubi. Magic lapis. Balhina siya sa punuan sa lubi. Nawa na, nawa na. Asa ka? Oh, tura, tura. Tura, tura. Nahibong na po, nahibong na po. Oh, tagpawala, ginipangit. Ay, ano sa ko sa lubi eh. Ay, tabi, kantangan eh. Wala pa siya ko gapon inuan eh. Wala ka ko kinata sa lubi. Lagi ko na tayo sa bisong tayo. Ita, ano. Maraming tapili ano eh. Nagpatabili na kay magkanaog pa. Nagpatay, talit ko po. Usag siya ano eh. Uyo, ato gyud ning ibalhin. Ibalhin tani sa ah, kutob sa madaan niya akong magic lapis. Magic lapis, ibalhin ning tanha. Tuwa na sa laing lugar. Wala na, wala na. Asa na sa kato? Ah, pangitaon to, pangitaon na to. Asa ka pangitaon nga na to? Asa ka to gida? Kay wala pa to na ko adresi kung asa to siya dadon. Biskot. Hala, nawa gyud. Wala na. Wala na po sa kahoy. Ah, asa ka to? Tawa na ka. Ano ba, gyud? Asa ka to gida? Wala na po sa mangga. Ari ka nung sa kwan, Jimilina ko no. Wala na sad. Patay, asa na ka to gida? Ah, mangita, pangita, pangitaon, pangitaon. Pasin nato silang sa mangga guro oh. Kundi sa payag, payag. Loh, wala mas payag pod. Ah, biskot. Ah, dara, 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 dara. Pati nakikita na to. Biskot. Atik na. Biskot.